Guys, mga tumig dagat. Tumig dagat, ngano. Dire. Mamukad mi gango. Mga amig isda, nami dire karon sa kuan, Cordoba. May dapitakan. Oo. Dapit lang. Cordoba Barangay Hall. Cordoba. Uni si kuan, Jobert Timbunal. Tinggahi. Gagnaong. Ikaw ba na nagnauna? Oy. Awalan dagat. Mig isda. Away lang dagat dire. Ilang dagat dire ba kay way tubig. Way tubig na dagat eh. Way tubig hags kayan. Hindi mo bali-bali ang video na ni. Oh, pwede mo bali-bali. Pwede na. Buba na kung kuan kanyo. Golden. Ising. Palit ko na. Kada lugar bet Cordoba. Cordoba mi. Barangay Cordoba lang. Bangbang, barangay Cordoba Bangbang. Yan, isudo. Nakabang. Yan ka na buslot mo ba? Ambot ka. Ambot ha. Guys, mga aming isda guys, na namin ikuan ko dayo. Hidden place, sambayan ng mga agila. Oh. Ka nagbangka diri. Anong doon? Yuyo, ha? Ay, Ricky na Yuyo na. Eh, ha? Asa na yang Ricky ba? koy, Ay yellow. koy. Ako na ko wala. Blue. Ang tawag niya si YouTube ko yan. Sa okay. Mo tagyawi ko na koy. Oh. Kaya siguro mo tagyawi. Mo ni mo sakinan diri daghan nagsakayan diri. Oh, sakit pambot. Tembot. Ay, mo ni ka na agi. Ano ko niya? Okay. Oh. Lagi. Ang ka na ba? Kurdub. Kalit ko sa lambay si Cordoba. Bangka. Ha? Oh. Oh, daw. Bani kurdub ba? Pre. Wala diri Cordoba diri. Wala Cordoba diri guys. Picture ba ni? Bandi ka na picture ng picture. Oh. Wala Cordoba diri. Diha to ka. Amo ni mo kauban mga guys no. Amo ni mo kauban si Jobert de la Serna. Buang. Membro lang sa timbunal. Nahimo naman dila sir na non. Atong Vlogin. Oh, mao ni sila ilang kuha di pa niya mo ha. di pa nimo ang kuha diri bay mo ilaha pa nino dagko ilang lambay diri no. Sa gangob bro. Sa gangon ikoy. Ni gangoy kung ano siya. Pukot. Pukot. Pukot na siya. Nandutay nan. Basta tayo nanguha sayo kasi nanguha ka ng kuan. Sayo Ito na lambay. Ay, itok muna. Sayo ka na kasudan. Yan. Grabe da kasudan Kapil tatay bro, la. naong. Huwag kay naong. Lambay sa Cordoba. Ang lambay. Kay sa lambay Cordoba. ka to patigim preskaha gyud. Bagong kuha ni tatay sayo kay sa tatay nakasudan og lambay. Makuha bro ni pukot Tay preskaha ginoon. Oh, makon mas pukot gud. Nya. Way kuan pamaon. Way pa out. Tay mga chicks bay ay. Ang pagbugaw man. Sa panggal ba panggal nay? Panggal na ipaw. Mga bagong abot ay. Takaan mo puput yun. Lag lang ba? Adlad ra. Gas Nya balik ko nagkuha. lang ikaw ugma. Oh, kuan. Ah. Pagi ano sa tao. Oh. Pilay. Ilo siguro ni bay. Muna si Kukoy bay timbunal. Pwede ra na si kupon. Basta Kupon natin. ang lambay ba? Kamaon ko na. Kupon mo. Kamaon ko na. Ito sa lambay. Area mo. Lambay eh. Gango tila. Ilhan ang gango. Wala, kapal sila. Ka nagpambot rin sa? O sakayan ba? Kano sa nang kuan? Panggal. Mao ni panggal tayo. Oh, kana siya. O kana ipaw na na. Oh. Sagol na makuha isda o ganun mga inani. Oh, depende sa klases panggal po. Ah, Kana panggal nga lumot ipaon isda po mo. isda mo masud. Way lambay mo sud na.
Kana ang maupo na Ani mahalas ko nilang ko alsa. Mga yung lambay. Wa pila kilo lang ba Pero yun tay? kilo lambay ron. sintaray daw ang susi. Mga ngayon, may kundar, kwarta yan. Sus, hakid lagi. Ikita la balag dito mo panggalan. Oh, lamig ka na sa buwan. Nili ka ng sangagol. Wa gitay kwarta. Bisa tay kwarta. Ang buksay. Mo din siya diri guys ang Padul. bagong gitukod sa Cordoba nga bridge. Cordoba ni nga bridge to Cebu. Taas kini siya. Ano? Dugay na mahuman bird no. Siko. Light tiroy. Guys. Oh. Wait. Oh, sakay na may kwan, sakay may pambot. Koy. Mga guys, Mga guys, padong may sakay bangka mga guys. Oh guys. Bakit tubig mga guys. Elam mo pito dito. Mga kauban mga guys wala. Nas tatay guys, kuha na siya ganang isda. So mau ni mong kuan sakyanan. Kuy, sakay ko bambot. Asam ko. Uli na. yung kuan. Mga perito. Nagkuturus. Ari ka? Abangan. Ara lang eh. Sakay na may bangka mga guys. Ay, kahon rin. Lutan ng vlogger eh. Buka atay. Pwede naman sa kalinya ray. Bukayo ray no. Sa ka driver guys, sa ka driver ay. Membro ris ka nang sa nang Olimpika. Oh, Dragon Boat pa. Membro bis Dragon Boat. Sibuk stay na mga guys. Nung tayo pa yung human ng breeze eh. Bridge to Cebu. Rumah to Cebu bridge. O kaya pa na no? Pasok mo bagin. May si Kukoy guys, ang timbunal. Nawalalan gibi. Ito, ano tawa na karoon? Ang ika. Matay ka rin yung kapalahubog. Muna siya ang bridge. Guys, bridge sa Rumah to Cebu. Sabi niya, tibulala ng ubo ko. Sa bridge. SRP Bridge. Ato ko no, bro eh. Yung papa niya, apa sa papa niya mo? Plano guys. Plano.
Apa nih lupa apa nih? Tudlo ko nila asa na pita. Plano guys, plano. Ha? Aman. Ayo kana dira. Ha? Kapo yung manukon, no? Kapo yung manukon. Atap mo kayo. O padung na may sa Asa kuan ba? guys sa Lapsa na isdaan. ni, ano, sa San Miguel. Dakan. Wah, dari mi agi. Dakan, kata dakan ni. Like the door. Mabaw lang. Di Cebu na kayo. Gar taasan na no. Ang building na sa. Kita dari itong naga ng lasda din na. Wama na kana. Wama na Guys. Bridge construction. Dari mi. Ito tatlong ko dyan. Asa? Alat ko lagi tas kuan lagi. Tara ka break ka. Ha, arep ko rin. Kaya pambot mga guys. Hi guys, welcome to my vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Pandar na mga guys. Andar big bakinaw nga guys. Kadang nga guys, tagan na nga guys. Ano? Pang sa kuan. Mabaw kung siguro rin. Baba pa na. Sangit ano? Ah, mabaw kayo. Ha? Puri kamay bro. Ha? Ikaw ni. Ako ni. Itukod ba? Pawang mong bangka mga guys. May sa bato. Ibig. Ha? Ha. Okay. Ya. Kaya nagdarya. Ih. Okay. Ya, ato pa daw itong bridge. Ato lam. Ami, di ka kamao. Hindi mapalid ng kuan. Palid ba? Palid ikaw, mapalid dili ang kuan. Guys. Abang ko. Ha? Ang bugsay namin mga guys kay nabaw pa kayo. Oh, pandar papa ni mo no? Asa man? Ay. Ano ba? Masa ko ko di makin na. Arga namin guys. Ang larga. Arga namin sa Arga. kuhan. Buha namin isda. Operator mga guys. Wala po. Cordoba. Cordoba Cebu. Ah, Luyon na, luyon. ha? Oh, pandar eh. Asa na daan dito lapit lang. Oh. Ay putay bro. Break. Ang bangka guys kay ang usa di na mandar guys na. Ang pabira. Sayo. May pabirang bangka na mandar.
Twitter tong padol ko kay maghising tarong ko. Okay, sa asa din tayo nasa no? Asa yun? Please, luxury. Ha? Mali lang diri. Ay man to ka babawan. Gabon. Mama. This is seaside.
ka. Kaon ya. Apa lagi? Wah lagi. Why? Atay. Ha? Isa kay isa kay human. Tagkuha. Amerikano guys, ang tunog. Amerikano na tunog. Wait. Tubig uling og kuan. Tubig uling. Bahaw. Bahaw. Kaya nagkuha eh. Okay. May kaldero. Dahil nag-beauty nito ilang kuhan. Ato tayo magtuwa. Ha? Ang motor nyo? Asa ang motor nyo? Nah, dito tapat dyan mo. Ha? Tapat dyan mo. Barangay? Ate, siguro, please. Pinarkingan, barangay hul. Parang kanimbutan na ito ako. Barangay hul, ang buwang. Parking mo. Siniguro ito ba? Gado lang ito. Palit to. Topis to. Ha? Uling. Ano ito? Hospital na din. Ano dagat? Lupa din yun dito deh. Ano masuk ba? Ato na ko dito kay tanaw ko. Piki magarito ma. Interesan man. Ah, ito barangay. Kuha lagi. Kuha ni mo. Wait. Nilidagit ka to kasagay na. Ay,